Ako ang paibabaw kay parang dili ko niya biyaan. Nya, sisigo na ko siya. Ay, dyan siya. Ayon pa kay Lola Emma, siguro nitong satisfied si Alex sa kanilang intimate moments at talagang sinisisid niya talaga umano ito sa time na nag-love making sila ng kanyang mistera. Ako ang paibabaw kay parang dili ko niya biyaan. Nya, sisigo na ko siya. Ala, sisi kay para nga di gyud ko magpaarkansi. Anak gyud kay ug magpaarkansi ta ug biyaan data. Nya mayon siya nga tiguang naman na di kaya pa man ako. Kung kaya pa man ako kay kayahon gyud na ako kay sisig gyud kog maayo ana. Nya paibabaw siya, paibabaw ko anak ay para gyud nga lami ang inyong love. Di ko bes madto kog Manila sa ayaw bes uy mingaw kaayo. Maghilak na siya ma'am, magsigtawag uli na bis. Kundi niya makontak akong kuan, ilambos niya cellphone kay dili daw ko makontak.